Adunay usa ka laki nga gikapuyan na pag-ayo sa pagbasa sa mga mensahe nga balik-balik nga gikan sa iyang uyab, sama sa I miss you, I love you, ug nagkaon na ba ka babe? Usa ka gabi na samtang naghigda-higda ang mao nga laki sa iyang katre. Taod-taod niya na nakadawat sa mensahe nga gikan sa iyang uyab. Wala kini niya basa ug gibaliwala pa niya kini, dayon natulog na lang siya. Kay nasayod siya nga balik-balik ang mga mensahe nga gikan sa iyang uyab. Pagkabuntag, gitawagan siya sa inahan sa iyang uyab. Naghila kini samtang nagistorya kaniya. Ug gistoryahan siya nga nawala lagkalit ang iyang anak niadtong nilabay nga gabi nga mao ang iyang uyab. Ug diha na dayon siya nakahinumdum nga aduna say mensahe nga wala nabasa nga gikan sa iyang uyab tungod kay iya lamang gibaliwala. Samtang iyang gibasa ang mensahe nga gikan sa iyang uyab sa iyang cellphone. Nag-message ang uyab didto nga nag-ingon, "Babe, anhi ako karon dayon. Pagdali, tabangi ko, kaya dunay lalaki nga sige og sunsunod nako. Please, tabangi ko, doon ako sa dalan sa imong balay." Higala, ayaw baliwala ang mga tao nga nagatiman og nagmahal kanimo. Kay basin ugma, ay hapan nimo ma-realize nga nawad-an na di ay ka sa bulan samtang ka nagihap sa mga bituon. Pareha ra usab kini nga panghitabo sa relasyon nato sa atong Ginoo. Usahay baliwalaon lang nato ang iyang mga tambag nga naa sa Biblia. Kay paminaw manggod nato balik-balik na. Nalimtan nato nga sa hinay-hinay natong pagkinabuhi nining kalibutana. Ugma pa nato makaplagan nga layo na diay kita ug nawala na ta gikan sa Ginoo.